Pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maingadlaw mga igsoon ko diha ni Kristo. Aniya kita karon sa ikaduhang Miyerkules ning bulan sa Hunyo. Hunyo 14 tuig 2023. Ang pagbasa sa Ebanghelyo karon gikuha ni San Mateo Kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 19. Tipik ug kabahin sa Ebanghelyo nagkanayon si Jesus. Wala ako muanhi aron pagsalikway ni ini kundili aron paghatag ni ini sa hustong kahulugan. Kon mahinumduman ang mga Hudiyo, dunay dili maayo nga pagtan-aw o pagtagad ni Jesus. Una, alang nila si Jesus sopakiro. Alang nila si Jesus rebelde. Og alang nila si Jesus mangguguba sa balaod sama sa balaod sa adlaw igpapahulay. Kay nag-ayo si Jesus sa mga masikiton panahon sa adlaw igpapahulay. Ikaduha, si Jesus mingon, ang makapahugaw sa tao mao kadtong mugawas gikan sa kahiladman sa tao. Unsa kaha ang nagpaluyo ngano nakasulti si Jesus niini nga mga pulong? Mga kaigsoonan sa atong pagkinabuhi diha sa pagtuo, maantigo unta kita sa pag-ila sa elemento sa atong relihiyon. Unsa gyud ang sentro sa atong relihiyon? Dili kay kilid-kilid lang nga mga punto. Unsa ang sentro? Mga kaigsuunan, mao gayud ang gugma. Kay kun dili kini nato mailhan, matrap kita sa atong paglihok diha sa simbahan o diha sa atong mga silingan. Unsaon nga dili matrap atong puy-an, atong itudlo o atong buhaton ang balaod sa gugma. Og sa atong pagbuhat niini naay pribilehiyo ang magtuman sa balaod sa gugma o magtudlo sa uban sa pagbuhat niini mahimong dako sa gingharian. Ang balaod sa gugma mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ang tinubdan sa kinabuhi mao ang Amahan, ang Heavenly Father. Siya ang nagpadala ni Jesus. Si Jesus, replika sa Amahan. Si Jesus ug ang Amahan usara diha sa gugma. Tugon niini, si Jesus mao ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa mga panagna sa mga propeta. Mao nga mingon si Jesus, wala kumuanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Ako si Father June Bagyo Golisa, kasamtangan na sign sa San Jose Obrero, Quasay Parish, Steltown, Barangay Santa Elena. Daghan kaayong salamat. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.